The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of soul and spirit, and of the joints and marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap, if we faint not. And God is able to make all grace abound toward you, that ye, always having all sufficiency in all things, may abound to every good work. The harvest truly is plenteous, but the laborers are few. Pray ye therefore the Lord of the harvest, that he will send forth laborers into his harvest. Your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. And the gospel must first be preached to all the nations. Behold, the days come, saith the Lord God, that I will send a famine in the land, not a famine of bread, nor a thirst for water, but for hearing the words of the Lord. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. We live in a day where biblical truth is considered hate speech, even among those who profess Christ. It is loving to tell the truth, no matter how much it may hurt the hearers. Sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios nining atong ministry. If you are a believer in the Lord Jesus Christ, be sure you have named your sins privately to God the Father. 1 John 1:9 says, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Human imo buhata kana, you will be in fellowship with God, filled with the Holy Spirit, and ready to learn Bible doctrine from the Word of God. Inoon alang kanimo nga aniya sa atong ministry karon. If you have never personally believed in the Lord Jesus Christ as your Savior, the issue you are facing is not confessing your sins. The issue is faith alone in Christ alone. Kay ang John 3:36 says, he who believes in the Son has life. He who does not believe in the Son does not have life, but the wrath of God abideth on him. Therefore, let us pray. Let us pray. Heavenly Father, we belong to you, to Thee. We have the right and the privilege of fulfilling the function of our priesthood by listening to the teaching of your word. We recognize that our growth, our orientation to life, our understanding of your plan, your purpose, your design for each one of us is based upon the constant, daily, consistent assimilation of your word. We recognize that there is no substitute to your word, that there is no capacity for our life that can be counterfeited apart from what we have because of thee. Thank you, Father, for your faithfulness. Thank you for providing for us this portion of your word. May God the Holy Spirit now sanctify us to the nourishment of our soul, for we ask it in Christ's name. Amen. While we are nianusab kita karon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios ubos sa Balbido Evangelistic Ministry,
O niya kita pasalamat kita sa Dios nga gihatagan pagkitag lugway ang atong kinabuhi. Pabuhi pa kita. We are alive and kicking. Natay ka-skill sa atong pangisip. We are alert. Kining tanan tungod lamang sa mercy, love, courtesy, and grace of God. We don't deserve it, we don't earn it, nor work for it. Kining tanan grasya. Okay, magapadayon kita karon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios niining atong uluhan Colossians chapter 3. Okay. Colossians chapter 3 verse 1 aton usab nga labason sa atong panumduman. If ye then be risen with Christ, then keep seeking the things above. Seeking, rehinumdum ka, the Greek word is zeteo, Z-E-T-E-O, zeteo. To search, to learn, to try to learn, careful investigation or searching, to seek information, keep seeking, to try to find out. Kinibot pasabot meaning seeking. So if you are a Christian, then keep searching, seek information, those things above. Point of doctrine, seeking the above here needs motivation and encouragement based on the command, keep seeking the things above. Unsa katutong mga gisgutan nga things above? Well, it's the Lord Jesus Christ's current position in heaven, seated at the right hand of God the Father. Tuwa na siya nagalingkod sa tuong kamot sa Diyos Kamahan. Above there is the upward call. We have been elected. Mao na nga kita tungod sa itong pagkadugtong na kang Ginoong Jesucristo. We have been elected niining upward call above. Now, so in Philippians 3:13 to 14, naghisgot diha, the above or the upward call. Okay, all believers are elected. Ayaw na ka nakalimti nga kitang mga magtotoo na elected kita for salvation. Okay? Sa diha nga kitang mga magtotoo mituo diha kang Kristo, wa kita dapit kaniya sa atong kasing-kasing tungod kay ang atong kasing-kasing matud sa Biblia nga gihisgutan dis in English, deceitful, binisaya malinglahon. We just believe in Christ and we got saved. We only use the non-meritorious faith. Sumala ka na sa Efesio 2:8-9. Now, ang but pasabot dihang upward call is to follow God's will here on earth, dinhi sa kalibutan. Mao nga ang goal sa tanang tao, tanang sakop sa kaliwatan sa tao, all mankind. Our goal as people is salvation. Nga kita maluwas. Maluwas gikan sa atong makaluluoy kahimtang sa atong pagkamakasasala nga mao kanay nakapahimulag kanato gikan sa Dios. We were spiritually dead sa tubangan sa Dios. Mao nga gi-declare ang tanang tawo nga may mugso ng kalibutan nga physically alive but spiritually dead. Watay mahimo kay kana gisubay kana sa formula Adam's original sin plus old sin nature equals spiritual death. The meaning of spiritual death is total separation of man from God. That is the meaning of spiritual death. Mao nga ang tanan nga may mugso ning kalibutan declared physically alive but spiritually dead. So mao nga si Ginoong Jesucristo mao mipuli sa atong dapit. Inay kita ang paghukman dito sa krus. Si Ginoong Jesucristo mao'y mi voluntaryo, mao'y mi sakripisyo, mao'y mi adto sa maong paghukom. Siya mao'y gibuan sa atong mga sala.
tanang sala sa tibok kalibutan gikan ni Adan ug ni Eva hangtod sa katapusang tawo nga may mugso ning kalibutan didto ang tanang mga sa giho-ho dak-dak didto kang Ginoong Kristo. Mao nga usa sa mga katapusang pulong ng Ginoong Kristo samtang siya nagbitay sa cross unsa, Diyos ko manong gibiyaan mo ako. See, my God, why hast thou forsaken me? Duha ra ba ka Diyos ang iyang isangpit? Ang unang Diyos nga Amahan. Ikaduhang Diyos nga Espiritu Santo. Nganong gibiyaan mo? Nganong mo? Kay usar ka Diyos. Mao nga siya kay Diyos. Ang iyang pagkatao kay he has the hypostatic union, the unique person in the universe. He was 100% man, just as he was 100% God. That is the explanation of the hypostatic union of the Lord Jesus Christ. Siya ang puli dito sa krus. Inay kita mo'y lansang dito, siya may nagapalansang o siya mo'y gihukman sa atong mga sala. Di ba ka na good news nga kita giluwas na niya sa iyang pagpakamatay dito sa krus? Mao bitong miingon siya tetelestai ang buot pasabot. Hebrewanon nga pulong nga nagpasabot tapos na. Unsay natapos? Ang iyang misyon sa tubos sa tao. O iyang na tuman ang tanan. Natuman niya ang kabubuton sa Dios. So he fulfilled and he was our sacrifice didto sa cross. O ang tanan nga tawo nga mutuo sa iyang gibuhat didto sa cross, sa iyang pagpakamatay o sa iyang sacrifice didto sa cross, imo lang siyang tuhuan nga imong bugtong o personal nga manluluwas. Dios og manluluwas, ikaw maluwas. Mao kanay pasalig sa Dios nga ikaw maluwas sa imo lang pagtuo. Ang pagtuo way merito, tanan makatuo apan tanan dili ang tanan mutuo. So ikaw nga mutuo, ginamit imong kabubuton to believe in what Christ has done at the cross, you are going to be saved. Mao kanay gisulti diya sa pulong sa Dios, Acts 16:31. Mga buhat Kapitulo 16, versikulo 31, nagaingon, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. So, busa, mao kana ang atong pasabot kanimo nga, the goal of mankind, the goal of all people is salvation. Kaysa panahon nga ikaw maluwas, ikaw hatagan na sa kinabuhing wala na katapusan, o daghan pang ubang mga benefits nga imong madawat human nimo dawatas Ginoong Jesucristo. Now, human nimo dawatas Ginoong Jesucristo nga imong manluluwas, di kay kutob lang kadiha. Kay daghan mga Kristohano na nga wa sila masayod unsay sunod buhaton. So the big question is, after salvation, what's next? What's next? Unsay buhaton? Ug daghan sa mga kaigsuonan tang mga magtutuo nga wala sila alamag, they don't have any clue unsay sunod nilang buhaton. Nga klaro man unta ang sugo mando nga buot nga kabubuton sa Dios nga kita magatuon sa pulong sa Dios. But grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. 2 Peter 3:18. Klaro kayo nagasulti diha. We have to grow our soul. Patubuon kini pinagi sa pagtuon sa pulong sa Dios. Mao kana nga atong goal ingon nga mga magtutuo. Samtang niya pagkita sa ikaduhang bahin sa plano sa Dios. Nainumdum ka, plano sa Dios tulo kini ka hugna. Ang unang hugna, kaluwasan, salvation. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved.
Acts 16:31. Ikaduhang hugna, believer in time, magtotoo nga niya dinis kalibutan nagkinabuhi. Believer in time. So ikaw gimanduan sa pulong sa Dios to grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. 2 Peter 3:18. Kung buot kang masayod niya na basaha ka na diya sa Biblia. O kang ikatulo, mauna ka ng hugna tres sa imong pagbiya na dinis kalibutan. God's timing is perfect nga kuhaon kita. Anybody nato kuhaon sa Dios sa iyang right perfect timing o mao ka ng hugna tres tuwa na kita uban sa Dios dito sa langit kay kita man mga magtotoo man luwas man. So God is going to wipe our tears there. Wa na tay luha, wa na tay kasubo, wa na tay pag-antos, wa na kamatayon. The old things are passed away. Revelation 21:4. Basaha ka na kung buot kang matinawan bahin niya na. So, karon akong balikon nga, this is what every believer aims now. To grow in grace and in the knowledge of our Lord Jesus Christ. 2 Peter 3:18. And become, later on sa imong pagtubo, spiritually mature ka na. Makabot nimo ka na sa imong pagkamalahutayon, masubayon, o matinumanon sa pagkaon sa imong kalag ug makakabot ka niya ng spiritual level, spiritual growth level nga mao ang spiritual maturity. Ug this is the step to be winner believers. Buot ka pang mahimong mananaog, ingon nga magtotoo, this is it. Mao kini ang sugo sa Dios. Waylain to grow. Mao kini bugtong paaging gi disenyo gyud sa Dios. Iya gyud ning gi tuyo gyud mugna alang sa atong kayuhan. Grasya. Grasya ang tanan. Kini nga atong gipahimuslan nga pag tuon sa pulong sa Dios pinagi sa ministry nga gigamit sa Dios. Narana nimo mo pahimos ka ba o di? Na kay kabubuton. Remember, man is always a product of his decision. In other words, it's a matter of choice, right? Okay. So ang 1 Timothy 2:1-4 again is the exhortation to all believers. In verse 4, God wills that all men be saved and to come to the knowledge of the truth. Okay? We use faith in God's word by hearing the truth. Romans 10:17. Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Okay. Now, atong gisgutan due time may tungod ang bahin sa personal sense of destiny. Kini atong ma-develop sa atong nang ginaingon as we grow up spiritually nagis pagtuon sa pulong sa Dios. Now, ako gining balik-balikon nga ang pagtuon sa pulong sa Dios dili kay ingnon tagmurag intermittent. Diba ka kung sa buot pa sa butog intermittent. Pero kung intermittent weather, usab-usab, karon init, niya mo ka na, intermittent ba? Now, ang imong pagtagad sa pulong sa Dios, dili intermittent ang gikinahanglan. Ang gikinahanglan nimo mao ang pagka-boiling hot sa pagtuon sa pulong sa Dios nga doon na rabay tulo ka attitudes ngadto sa pulong sa Dios. Number 1, cold, bugnaw. Number 2, lukewarm. Unsa may binsayag lukewarm? Inadlaw. I think mo ka na binisaya. Now, so cold, bugnaw. Ikaduha, lukewarm. Ug ang ikato, boiling hot. Mao ni gi-require sa Dios nga attitude natong gikinahanglan toward the Word of God, toward the persistence of studying God's Word.
So we must be boiling hot. Ikinahanglan ang pagka-boiling hot. Mo na nga, mangutana tingali ka na usab. Ngano man yung kadadlaw man ta magtuon sa pulong sa Dios. Nganong di man lang sinimana, binuan, tinuig, ako kanang giitubag kanang pangutanaha sa miyagi natong panaguban nga, it must be daily because we face problems in life daily. Adlaw-adlaw po tang mga tubang. Mo na nga, nananimo, kung di ka pa maginadlaw, basta kayo mo ka na ang ingnon ta the right way. Nga atong makabot, nga atong tumong nga spiritual maturity. So, ikinahanglan ang adlaw-adlaw na atong pagtuon sa pulong sa Dios o atong makabot kining personal sense of destiny. Now, last time also, gipangutan na po kanako, when can we truly say what a friend we have in Jesus? Nga makaingon tag unsa gayo di ay ka nindot ang atong pagkasandurot, atong pagkahigala ni Ginoong Jesucristo. Now, the answer here, we can truly say what a friend we have in Jesus if we have been unsa consistent and persistent in seeking the things above by advancing in our unique spiritual life. Unique ra ba ni atong spiritual life? Talagsaon, dili kasagaran. Mao nga grasya gapon kining gihatag sa Dios. Gibilin gani ni Ginoong Jesucristo samtang gabitay siya sa krus, iyang gibilin sa pagkatapos gyud sa iyang misyon, iyang gibilin kini ngani kanato. It's up for us to avail or not. We have to use our volition. Now, okay, padayon kita sa atong pagtuon ni ining bahina. Colossians 3:1 has a lot of doctrine that is explained. Og one of them, mao katong positional truth. Kaya ang pulong sa Dios nagaingon, keep seeking, zeteo, Greek word nga nagpasabot og unsa pagpadayon sa pangita nini, pagsuta nini, pagsusi nini, pagpangita nini. Seeking is in the imperative mood. So it's a command, but it is conditional. So there are two things, positional truth and keep seeking the things above. So when our Lord Jesus Christ was resurrected, nga gibanhaw siya, He went up to heaven. So do we believers. After we are resurrected during the rapture, we go up to heaven above. Zeteo, as we have said, is in the customary iterative present. Customary mo ay naandan. Iterative, balik-balik, subli-subli. So, of course, following the mandate or not following it is a matter of priority. Okay? And it further is a matter of motivation. It's a matter of motivation and right priority. Kung atong isgutan usab ka ng motivation sa ibut pasabot, it is inducement, enticement, encouragement, incentive, influence. Og mao nga kini mo'y makapadasig nato ingon nga mga magtotoo sa padayon sa pagsibog sa unahan. Kini ang magadasig kanato. Magadasig kanato sa paghigugma sa Dios. Kay anharaman nato mahigugma ang Dios sa atong pag-ilag kinsa unsa siya. Now, daghang mga tao nga wa pag sila makaila kinsa ug unsa ang Dios. Ato ra gong reviewhon ang mga kinaiya sa Dios, God's attributes. Sa in English, attributes. Now, unsa man ang una niini? Buot ka bang masayod makaila kinsa ug unsa ang Dios? Na mao kini, akong i-introduce ang Dios diya kanimo. Kung karon ka pa maka tune in o naka-browse din atong
paghisgot niini sa YouTube ug Facebook. Okay, ako kang lamdagan unsa ug kinsa ang Dios. Unas tanan, ang Dios is sovereignty. Ako kining gihubad ang sovereignty nga hingpit nga kabubuton. Siya magbubuot sa tanan. That is sovereignty. Ikaduhang kinaiya sa Dios, siya hingpit nga hustisya. Unsay ibot pasabot, siya makiangayon. Perfect ang iyang pagkamakiangayon. Di parehas tao ang iyang pagkamakiangayon, ang iyang hustisya. Okay? Hingpit, perfect. Kining tanan nga mga attributes sa Dios, puros ni sila hingpit, puros perfect. So ang ikaduha, mao ang iyang hingpit nga hustisya. Ikatulo, ang iyang hingpit nga pagkamatarong. His perfect righteousness. Wa siya sayop, wa siya kulang, kay siya hingpit nga pagkamatarong. Wa siya sayop, o dili gid siya masayop. Never can he make any mistake. He is perfect righteousness. Okay? Matarong sa nga tanan. Ikaupat, ang iyang gugma. Hingpit gyapon ang iyang gugma. Okay? Ang ikalima, ang iyang unsa, kinabuhing wala nay katapusan, eternal life. Hingpit gyapon kini. Ang ikaunom, ang iyang pagka-omnipotente. Sa Binisaya, ang iyang pagkalabawng makagagahom. Siya sa tanan, siya ang makagagahom nining tanan. Ikapito, ang iyang pagkasayod sa tanan. Nasayran niya ning tanan. Tanang mga panghitabo sa kalibutan, mahitabo sa imong kinabuhi, tanan-tanan. Practically, siya omniscient. Nasayod siya sa tanan gayud. Ang ikawalo, ang iyang pagkaanaa sa tanang dapit. Okay? Ang iyang omnipresente. Tuwa siya sa Amerika, tuwa siya sa Pilipinas, niya siya din sa Amerika, tuwa siya sa Africa, sa tanang dapit. Okay? Nowhere nga wa diha ang Dios. Anaa siya tanan nga dapit. He is omnipresent. And gawas nga siya labaw magagahom, siya nasayod sa tanan, siya na anaa sa tanang dapit. Ang ikawalo, siya wa na'y pagkausap. He is the same yesterday, today, and forever. Siya kaniadto, karon ug hangtod sa kangturan. Maura gyapon siya, hingpit gyapon. Ug ang ikanapo, the last niyang kinaiya mao ang iyang pagkakamatuoran. Truth. His being truth. Perfect gyapon. Walay sayop, walay Ingnos Tagalog mali, wala. Wala siya mga sayop. Kay siya hingpit nga kamatuoran. Wa siya mini, tanan kamatuoran. Mao kini ang Dios. So I hope na tuhog nimo to, na sabtan nimo kining napo ka mga kinaiya sa Dios. The 10 attributes of God. Mao ka na ang Dios. Kita nga mga tao, doon na po tayo mga kinaiya. Ang Diyos na po ang iyang kinaiya. Kitang mga tao, doon na po tayo 5. We have 5 essences. Okay? Unsa man ni? Okay, ako kang tagaan o mahimong imong isuwat kini. Okay? Natay 5. 5 nga to ang Diyos. Pila? Na po. Okay. Una ni ini nga kinaiya nato ingon ng mga tao, mao nga atong mentality, atong pangisip, salabutan, mentality. Sunod, mao ang self-consciousness, ang atong pagkasayod sa atong kaugalingon, atong pagkamatngon sa atong kaugalingon, self-consciousness. Ang ikatulo, mao ang unsa, konsensya. Dun sa may binsay konsensya, tanlag. Okay? Mao kini ang binisaya sa konsensya. Natay
norms and standards ingon nga mga tao. Okay? Unya ang sunod mao ang imong volition, ang imong kaugalingong kabubuton. Okay? Ipagamit ka na sa Diyos ra ba? Every moment of our life, gamiton ka na nato sa paghimog mga desisyon. Volition. O ang ikalima, mao na ni ang tail ender. Mao na ni ang katapusan nga kinaiyas tao mo ang atong pagbati. Emotion. Okay? So, a review, atong balikon, una, mentality. Sunod, self-consciousness. Sunod, conscience. Sunod, ikaupat, volition or free will. Kalima, emotion, pagbati. Now, nga namang katapusan maning pagbati sa listahan sa pulong sa Diyos. Diba ka nga nung katapusan na ning gipang mention din tungod kay ang imong emotion why huna-huna. O ito, dili makauna-una ang imong emosyon, imong pagbati. It cannot think. It has no thinking. Mao nang katapusan na nas listahan. Mao bitaw nang dihay usa ka higayon nga nagsangyaw kami dito sa usas mga prisuhan, bilangguan dito sa Pilipinas, dito sa Bohol particularly, o labihan naghanan nila atong mga binilanggo o makita nimo ang ilang kauhaw, kagutom sa pulong sa Dios, o makita nimo ang ilang reaksyon samtang atong at didto ang may balita sa kaluwasan nga unsaon nila pagkaluwas bisag gipriso sila diha sa mga bilangguan. Okay, akong gipagklaro in a very precise and a very simple way, o natuhog yun nila. Akong gipangutanang usa sa mga binilanggo, nganong niya kamandoy? Ako siyang gipangutana, why are you here? Nganong gipriso ka man sa may mong sa nakapatay ko, sir. Iba kuyawan ang makadungog ni ngano man imo man tong gibuhat, doy. Iyang tubag, nakalimot ko sa akong kaugalingon, sir. Wa ko magahuna-huna antong tungura. Na mao na ang buti pasabot din nga ang emosyon way huna-huna. Kaya ang iyang gigamit, ang iyang namang emosyon. Ang iyang mga pagbati, iyang gigamit sa maong kapungot tingali, kalagot niya sa iyang kontra. O mao kadto nahitabo. Gipriso siya. Manang yun siya, sus di na gyud mahimo ibalik katong haong pagbuhat niya to. O I really deeply regret sa akong gibuhat. Kaya wag ko mo gamit sa akong una-una. Ang tinuod, wag yun una ang iyang gamit. Ang iyang giyong unsa, pagbati. You see? So mao kini ang atong paghisgot. Lakbit lang kining paghisgot. Ato pag yun at ato maayo. Ato yung kuy-kuyon kining maayo. Okay, aron maklaro yun nimo kining mga butanga. Kinaiya sa tao o kinaiya sa Dios. So, balik na sa kita sa atong main topic. We love God because He first loved us. That also comes from motivation. Through divine revelation, through God's Word, and that God motivates us. Always remember, capacity to receive God's blessings in time. Mao kini ang atong ingnon ta tumong. This is our goal, our objective. Nga makakamot kita sa spiritual maturity aron makamot nato ang capacity, katakos sa pagdawat sa mga panalangin sa Dios. Kaya mudawat na sa panalangin sa Dios, ang Dios mahimaya. Okay? So, ang atong mga panalangin nga madawat dinhis yuta. O
sa imong pagpadayon sa pagtubo hangtod kuhaon ta sa Dios in His perfect time. So tuwa na kita uban sa Dios, then tuwa pa po'y naghuwat nga mga panalangin dito. The escrow blessings in eternity. Ato po ning hisgutan as we go along, getting escrow blessings. Ug mao na nga mao kini ang atong tumong objective, makakabot sa pag tungtong na niya diha sa ang nga doon na nakita'y katakos sa pagdawat o mga panalangin. Inumdumi ang atong gisgutan last time nga God operates on the basis of His integrity, ang iyang pagkamasaligan. He blesses those who have now the capacity. Maoray iyang panalanginan ang mga magtutuo nga nakakabot sa spiritual maturity. So, God mandates believers to reach spiritual maturity. Kaya mao ka na ang the stage ingnon ta level nga ikaw ananay katakos capacity. Og it is reaching the stage of personal love for God that we are truly motivated to love God. Mao gyud na. In studying, metabolizing, and applying God's Word, that we can truly love God. And God says, if you love me, keep my commandments. Tumana ang ako mga sugo. I repeat, God operates on the basis of integrity. He is not affected by the decision of any person either to believe in Christ or to reject Him. He is not affected. Kaya siya perfect integrity. So, Colossians 3:1 includes the doctrine of motivation. Motivation is very important in our spiritual life. Mahinungdanon, bililhon kayo kini sa atong espirituhanong pagkinabuhi. Mark that very well. Colossians 3:1 again, if ye then be risen with Christ, seek ye the things above. Again, this verse includes the doctrine of motivation, pagdasig. And verse 1 says, if ye then be risen, resurrected, banhawn. By the way, ang pagbanhaw cannot be seen because this is spiritual. So because it is spiritual, we believers have to live our life in a spiritual way. Mao man niya itong gisgutan last time. Remember, the Christian way of life is a supernatural way of life, and as such, it requires a supernatural way of execution. Mao kana ang mahinungdanon kayo nga mga butang sa ato na unyang pagpadayon nining atong tahas ngadto sa Dios, nga mao ang pagkabot sa espirituhanong paghamtong. Unsa kanindot dihang dapita nga makabot na nato ang katakos sa pagkinabuhi, capacity for life. So, again, our Lord Jesus Christ said, if you love me, keep my words, my commandments. If we love God, we also have to love His words. So, the one mo nagingon bitaw sa kadaghanan, useless the one without the other. Actually, we do not mean God is useless. It is His word that becomes useless to our life if we do not know His word. See? Now, it's really tragic nga wa tay alamag sa pulong sa Dios. Mao nga ang pulong sa Dios mao ra gyud ang atong galamiton nga mahimo kitang mananaog bisan pa dinhi sa kalibutan hangtod na sa pag-uban nato sa Dios. That is our goal in our spiritual life. Ingon nga mga magtotoo. Og dinhi ra kita kutob sa atong pagtuon sa pulong sa Dios ni ining adlaw, og nagadapit gyapon kita kanimo sa imong pag-uban sa atong
a Bible study pinagi sa Balbido Evangelistic Ministry og nagpasalamat gihapon ta sa Dios nga iya kitang gisangkapan nining tanan. Magampo ta. With your heads bowed and with your eyes closed, atong ipahinungod kining panakop nga mga gutlo sa atong pagtuon sa pulong sa Dios, alang niadtong ania o nagauban sa atong pagtuon nga wa pa'y Ginoong Jesucristo silang kinabuhi, wa pa sila paglaom. The scripture declares God so loved the world that He gave His only begotten, uniquely born Son, that everyone believing in Him may not perish but have everlasting life. For God sent not His Son into the world to condemn the world, but that the world through Him might be saved. He that believeth on Him is not condemned, but he that believeth not is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. Si Ginoong Jesucristo had you personally in mind when He went to the cross. He personally died for your sins and took your place in order that you might become the heir, the possessor of eternal life. And therefore, samtang nagalingkod ka diya sa pagpaminaw ning atong pagtuon sa pulong sa Dios, with your eyes closed to assure you of privacy, you have the option and the opportunity right now of making the greatest decision of life, the decision to believe in Christ. Your eternal future hangs on the balance. Your eternal future is determined by your attitude towards Jesus Christ. The issue in salvation is not sin. The issue is Christ. What think ye of Christ? Because Christ died for the sins of the entire world, human race. Under the biblical law of double jeopardy, man can never be tried twice for the same crime. Now, since Christ died for sins once, the barrier therefore is removed between man and God, and man can never be held accountable for his sins again before God. Now the unbeliever is free to reject Christ as Savior, but if he rejects Christ as Savior, then he accepts Christ as judge. Every member of the human race is going to encounter Jesus Christ one way or the other. He is either going to encounter Jesus Christ as Savior by believing in Him, or else he is going to encounter Jesus Christ as judge at the great white throne judgment by his rejection of Christ as Savior. So, in the quietness and privacy of your own soul, you have the option, you have the opportunity right now of making the greatest decision of life, the decision to believe in Jesus Christ. Your eternal future is determined by your attitude towards Jesus Christ. For these are written that you might believe that Jesus is the Christ, the Son of God, and that believing you might have life through His name. Eternal life is yours at the moment you choose to believe in Jesus Christ. Therefore, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Magampo ta. Amahan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami sa imong mga pulong nga among gitun-an ni adlaw. Nagaampo kami o Diyos nga ikaw magadala na usab kanamo dinhi ning among panag-uban pagtuon sa imong pulong ginamhan sa Espiritu Santo. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo among bugtong manuluwas. Amen.